Atong sayro ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makoba nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Palisuray ang gikasang rescue operation sa driver ug duha ka sakay sa usa ka trailer truck nga nahulog sa sapa sa Damulog, Bukidnon aton sa pag-ulan kagahapon. Aniya ang akong report. Di na maitsura kining trailer truck nga nabalintong na tunga sa sapa. Human mahulog gikan sa tulay sa Purok 1 Barangay Poko-Poko, Damulog, Bukidnon. Pasado alas 3 Huwebes sa hapon. Milungtad og sobra 2 ka oras sa pag-rescue sa 31 anyos nga lalaking driver, lakip sa 28 anyos ug usa ka minor de edad nga sakay. Sanglit polo sila nga ipit sa truck. Migula sa investigasyon sa kapulisan nga gikan sa Maasim, Sarangani ug padulong unta sa Cagayan de Oro City ang truck. Apan diyang pag-abot sa lugar, kalit nawad-an og kontrol sa truck ang driver tungod sa kadanlog matud pa sa kalsada. Rason nga mibangga kini sa bridge barrier ug milahos gyud og kahulog ngadto sa sapa. Kaning truck is transporting ni og several tons of pre-painted color-coated steel which nga na-scatter along sa river sa pagka-crash nila. Padayon pa silang ginatambalan sa ospital. Hinoon, luwas na sila sa makuyaw nga kahimtang. So far sir, wala ka nato na kuha ang sakyanan but ginagawan na og paraan sa ato ang LGU coordinating with the PNP para makuha ang sakyanan dito. Padayon ang pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga magdoble amping sa pagmaneho, labi pa nga sagunson ang pag-ulan, diin danlog ang dalan. Cyril Chavez, One Mindanao.